virus na tibuok kalibutan na ba virus ngagikan sa Wuhan atong nga dili ta matakdan na no social distancing tang tanan. Oh yeah. Ikong video mura kag gisubawan maayo mag self quarantine na lang ba og ilong ang sampungan kamot permegyong hugasan unya ato ngagyong tumanon ang mando og tambag sa mga turidad dili magpabadlong ha o galing may sipon og ubo na ayaw nagtago isumbong isulti sa atong gobyerno ha ubusa pagpato og yun mo pagpuyo sa balay aron makalikay COVID delikado oh yeah virus tibuok kalibutan kung di mo mutuman malagmit sa inyo daghan ang matakdan mga gahigo virus tibuok kalibutan kung ikaw matakdan malagmit yun migo donay madauban